Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o gigsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Miyerkules, pitsa 26 niining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, gibag-o mo ako Ginoo. Ato ako sa masakahoyng baliko, dili tulit patlungon kayo. Kani ato ako makasasala o bulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Ato ako sa masakahoyng baliko, dili tulit patlungon kayo. Kani ato ako makasasala o pulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo.
apang sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Aron mahibalik kanimo. Aron mahibalik kanimo. Gibag-o mo ako, Ginoo, nindot kaayo ang mensahe sa among awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o ala na usab nining ato mensahe. Kung bala nung pulong nining takna, nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 23, Versikulo 29, hantod na sa Versikulo 36, giingon din eh. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga parisyo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga manindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornuhan ninyo ang mga monumento ni ato mga maayog kinabuhi o nagingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa ato mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga makaliwat kamo ni ato mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan, mga bitin kamo og mga anak sa mga bitin. Unsaon ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan dito sa imperno? Busa sultihan ko kamo, padad-an ko kamo og mga propeta og mga makinaadmanon nga mga magtutudlo. Patyon ninyo ang pipila kanila og ilansang sa krus ang uban, og ang uban pamunala ninyo sulod sa inyong mga sinaguga. Ugokdon ninyo sila gikan sa kalungsod ngadto sa laing lungsod. Tungod ni ini ang silot sa pagpatay sa tanang mga tao nga walay sala, anha may dakdakan ninyo. Sukad sa pagpatay kang Abel nga walay sala ngadto sa pagpatay kang Zacarias nga anak ni Barakias nga inyong gipatay tunga-tunga sa altar o sa templo. Sultihan ko kamo nga ang silot ni ining tanan mahiaguman sa mga tao ni ining panahuna. Mao kini ang ato mensahe kon bala nung pulong nining takna o kinigiuluhan, gitagna ni Jesus ang ilang silot. Magampo ta og manghilom na ang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa sayong nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain na sab ngadlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Diyos, anian usab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Mateo. O Diyos, ablihin usab ang amo makasing-kasing karon andama kini nga mahimong kapugsan ining amo mga pulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi oyon sa imong kabubuton. Ginoon Diyos, dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wala ko'y mahimo kon wala ikaw. Og akong giampo nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga mitabang nining buluhatuna sa salapianon nga bahin. Panalangin ni sila o Diyos uban silang tibok pamilya og ampingi ang ilang makinabuhi. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang mapagampo nga ni kanako og alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sa ilang mateknisyan. Panalangini ang among YouTube channel o panalangini ang uban pang masibyaanan nga nag-play usab ni ining among programa. Panalangini o Diyos ang tanan na minaw karon o ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan, labi na ni ato nagwali sa imong pulong. O Diyos, pasailua kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Amahan dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsuonan kinigiuluhan gitagna ni Jesus ang ilang silot. Mga igsuon ang Dios mo silot gyud sa mga daotan o sa mga makasala. Sumala pa dinhi sa Biblia o sa balaan nga kasulatan. Mao kana nga angay nga makatauhan masayod niini nga mong kamatuoran aron nga kita makalikay gikan sa silot sa Dios. Og ang pinakadako sa tanan nga silot sa Dios mga igsuon kining kalayo nga walay pagkapalong o imperno. Diin matod pa sa Ginoo, dito ang tao maghilak ug magkagot sa ilang ngipon
sa walay katapusan. Nanita ni ning atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo, Kapitulo 23, Versikulo 29, hantod na sa Versikulo 36, giingon dinhi. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga parisyo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga manindot nga lubnganan alang sa mga propita, o giadornuhan ninyo ang mga monumento ni ato mga maayog kinabuhi, o nagingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa ato makatigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni Pation ang mga propita. Dinhi sa Versikulo 29, giskutan na usab ni Ginoong Jesucristo, nga mga magtutudlo sa balaod o ang mga parisyo, mga tigpakaron ingnon gayod. Makadaghan kini nga gibalik-balik ni Ginoong Jesucristo sa pagsulti batok sa mga parisyo o sa mga magtutudlo sa balaod. O kini nasulti sa Ginoo mga igsoon sa makadaghan nga higayon nga sila tigpakaron ingnon tungod kay ang Ginoo wala man malipay silang kinabuhi o sa ilang mga binuhatan. O giingnan sila sa Ginoo nga pagkaalaot ninyo. Ang buti pasabot sa pulo nga pagkaalaot sa ato pa pagkamakaluluoy. Sa ato pa mibati o kaluoy ang Ginoo ni ini mga tao nga mga tigpakaron ingnon, mao kana nga tungod niini gisaway sila sa Ginoo aron mabadlong ang ilang kinabuhi o aron nga tungod niini makahinulsol sila o makapangayog pasaylo sa ilang masala. Kay ang pagpangayog pasaylo lamang mga isoon mao ang makapawala sa kasuko o kapungot sa Dios sa kinabuhi sa tao. Mabitaw kana nga kanaton tanan ang ayod nga magsusita sa atong kaugalingon o kun makaamguta nga kita adunay mga sala o mga kasaypanan nga nahimo, ato gayod ka ng pangayuan o pasaylo, ato ka na hinulusulan. Arong atungod niini ang atong kasing-kasing nga nahugaw tungod sa sala, kini mahimong limpyo atubangan sa Dios. O kun malimpyo na ta, di na masuko ang Ginoon Dios kanato, kundili malipay na siya nga magatanaw sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nadinhi sa Versikulo 29 mga igsoon, giskutan ni Ginoong Jesucristo ang mga pamaagi sa pagpakaron ingnon ni ining mga parisyo o mga magtutudlo sa balaod. Matod pa sa Ginoo nga sila naghimo o mga maayong lubnganan alang sa mga propita. O niining ilang paghimo sa maanindot o maayong lubnganan alang sa mga propita. Nakita sa Ginoo mga igsoon nga kinidili kinasingkasing kundili mga pagpakaron ingnon lamang. Sa ato pa sa ilang paghimo o maayong lubnganan alang sa mga propita, daw sama kunuhay nga sila nagpasidungog sa mga propita, apan ang tinuod di ay sila masinupakon sa mga propita. O giskutan usab nga ila usab nga giadornuhan ang mga monumento ni ato mga tao nga maayog kinabuhi. Sa ato pa ilang gipasidunggan kato mga taong inila sa karaan pang mga panahon, muna nga ilang giadornuhan ang mga monumento ni ato matawhana. Pero niining ilang gibuhat mga igsoon ang ilang pagpasidungog sa mga maayong tao o sa mga tao nga mga propita sa Ginoo. Kini nakita sa Ginoo nga dili tinud-anay tungod kay ang ilang kasing-kasing napuno man sa pagkadautan o pagka makasasala. Niining bahina ato na sayran nga dili pwede malimbungan sa tao ang Dios. Kay ang Dios mga igsoon nasayod siya sa unsa ang niya sa aton tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Nasayod ang Dios mga igsoon kun maayo ba ang ato matinguha o tinud-anay ba o dili ba maayo ang ato nga mga tinguha. Og dinhi sa Versikulo 30 mga igsoon, giskuta ni Ginoong Jesucristo nga ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga parisyo nagingon sila nga kun sila nagpuyo pa sa panahon sa ilang makatigulangan, dili gyud sila mosubay sa ilang makatigulangan nga mipatay sa mga propita. Sa ato pa nagpatuo sila sa mga tao nga sila limpyo gyud og mga kasing-kasing nga di gyud sila mohimo sa pagpatay labi na sa mga propita. Pero ang tinuod di ay nga kun adunay lain nga magwali sa pulong sa Dios, sila masuko sa maong mga tao og ila kining pamunalan, ilang bilanggoon og ilang patyon. Ngani mo ni ilang gibuhat ngadto kang Ginoong Jesucristo nga sila nakasinabot nga ilag yung ipalansang sa cross si Ginoong Jesucristo. Sa ato pa mga igsoon, kini ilang gihimo nga pag-adorno sa mga monumento sa mga maayong tao, dili kini tinud-anay, ug ang ilang paghimog mga lubnganan sa mga propita, dili kini kinasing-kasing, ug ang tanan mga pagpakaron ingnon lamang
mao kana nga makadaghan nga gibalik-balik sa Ginoo ang pag-ingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o mga parisyo, mga tigpakaruningnon kamo, kamo ang mga giya nga buta, pagkasayop gayod ninyo, makadaghan kini nga gibalik-balik sa Ginoo mga igsoon, tungod kay nasayod man siya sa unsa ang anaa sa kasing-kasing niining mga tawhana. Padayon ta sa bersikulo 31, matod pa, busa giangko ninyo, nga makaliwat kamo ni ato mga tao nga mipatay sa mga propita, busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Dinhi sa bersikulo 31, giskutan ni Ginoong Jesucristo ngadto sa mga magtutudlo sa balaod og sa mga parisyo, nga sa ilang pag-ingon nga kunabuhi pa sila sa panahon sa ilang mga katigulangan, di gyud nila pamatyon ang mga propita, daw sama nga ilang giangkon nga sila makaliwat ni ato mga tao nga mipatay sa mga propita. Og mao kini ang nakita sa Ginoo diha sila makasing-kasing, kay ang ilang makasing-kasing hugaw man o bulingon atubangan sa Ginoo. Og dinhi sa bersikulo 32 mga igsoon, giskutan sa Ginoo ngadto sa mga parisyo ug sa mga magtutudlo sa balaod nga padayunan ninyo og tiwasa ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Og nasulti kini sa Ginoo mga igsoon nga tiwasa na lang ninyo ng buhata, tungod kay nakita man sa Ginoo nga ang ilang kasing-kasing puno gyud sa pagkadautan. Og nailhan sa Ginoo nga sila puno sa pagkadautan, kay kini matawhana masuko man kon ang Ginoo maghimog milagro sa mga masakiton, og masuko sab sila nga dunay magwali sa pulong sa Dios ngadto sa mga tao, kay ang gusto nila nga sila lang ang muwali o gusto nila nga sila ray paminawon. Kana nga mong kinaiya nga susama ni ana mga igsoon, gigamhan kana sa pagkagarbuso og ang mga tao nga susama niini walay kalainan nining gitawag mga parisyo og mga magtutudlo sa balaod, o gitawag sila sa Ginoo nga mga tigpakaruningnon og mga buta. Og niining gisulti sa Ginoo niining mga tawhana nga padayonan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ilagyong gipadayon mga igsoon ang gibuhat sa ilang mga katigulangan nganuman ang mga alagad sa Ginoo, ilamang gipangdakop, ilang gipamunalan, ang uban ilang gipriso ug ang uban ilang gipatay. Ngani si Ginoong Hesukristo mga igsoon ila usab nga gipalansang sa krus. Sa ato pa wala gyud kanila ang tinuod nga pagkamatarong mga igsoon, kundili naa kanila ang mga kasuko pagdumot tungod kay giharian man sa garbo ang ilang mga kasing-kasing. Padayon ta sa bersikulo 33, matod pa, mga bitin kamo og mga anak sa mga bitin, unsaon ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan dito sa impierno. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 33, giskutan sa Ginoo nga kining mga parisyo o kining mga magtutudlo sa balaod nga sila mga bitin o mga kaliwat sa bitin. Na ang bitin mga igsoon o sa kini kaklase sa mananap nga walay tiil nga mudahik sa yuta, o mura kini siyag pisi nga adunay ulo o adunay ikog, o sa laing bahin ang bitin gitawag usab nga halas. Sa English gitawag siya nga snake o serpent, o sa Tagalog gitawag siya nga ahas. Na ang bitin mga igsoon o sa kinika hadlok nga mananap, tungod kay ang bitin mga igsoon adunay kalala sa ngipon niini, og ang kalala sa iyang ngipon gitawag kana nga binom. Og kon ang mananap o ang tao nga mabugahan sa maong kalala sa bitin, labi na gyud kung mapaakan ka sa bitin nan mamatay gyud ang tao o ang mananap ni ana, mao kana nga hadlok kaayo kining bitin mga igsoon. Pero dunay nagtestimony sa ato makaigsuonan nga wa siya makabantay nga iya natumban ang bitin og gipaak ang iyang tiil, og tungod sa iyang kalisang o kahadlok nga siya mamatay tungod sa pinakan sa bitin, nabalaka siya pag-ayo, maayo na lang kay nakahuna-huna siya sa atong lana sa olibo, og iyang gihaplasan ang pinakan sa bitin, og unya mikanaog ang kangot-ngot o ang kasakit, og naayo ragyud siya gikan sa maong pinakan sa bitin. Og ang bitin usab mga igsoon mulikos usab kana, og kun ang tao malikosan ni ana sa hugot kaayo nga pagkalikos, magupok ang mga bukog ni ana og ang tao mamatay. Og ipakasama sa Ginoo ang mga parisyo og ang mga magtutudlo sa balaod nga mga tigpakaruningnon nga sila mga bitin og kaliwat sa mga bitin. Kay sama man sila sa bitin nga walay kaluoy og andamo patay sa ilang isikatao, labi na sa mga propita og mga alagad sa Dios.
Ug matod pa sa Ginoo kanila, unsaon man ninyo paglikay nga kamo dili kasilutan sa kalayo sa imperno. Sa ato pa mga igsoon, kandidato sila sa linaw nga kalayo tungod kay sila nagkinabuhi man sa kinaiya sa pagkabitin. Og dinhi sa Biblia mga igsoon, giskutan usab nga kining bitin nagarepresentar kini sa yawa o ni Satanas. Og ang yawa mga igsoon nagrepresentar usab kini sa dragon og sa leon. Mga pintas o mga bangis kini nga klase sa mga mananap mga igsoon. Og ang mga kinaiya ni ining mga mananapa mga igsoon angay nato nga sa likway aron nga kita kahimutan sa Ginoo. Og ato hinumduman nga kita makatawhan sa Dios, giisip na ta nga makarnero o giisip na ta nga sama sa masalampati tungod kay kita kanunay man gipakaon sa pulong sa Dios busa angay lamang nga makita sa tong kinabuhi ang tinuod nga kabag-uhan o kausaban. Ugma ato na sab kining padayonon o karon panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gyang yon tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Ni aton dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni aton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Diyotang Hikapugi Noon. Amahan namo nga langit nun Diyos, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon o napamalandungan. Salamat o Diyos nga mo nasairan nga imugayong silutan ang madautan, labi na ni atong ipakasama sa mga bitin nga mga tigpakaron ingnon. O tabangi kami o Diyos nga kami magmainiton o magmatinudanon gayod sa pag-alagad kanimo. O Diyos, pasailua kami sa tananamo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing, huwag imo akinin putli sa imo tubangan. Huwag panalipdi kaming tanan, O Diyos, huwag kurala sa imong gahom, iiway sa tanandagway sa makadautan. Huwag sulbara, O Diyos, ang amo mga problema, huwag tagbo ang amo mga panginanglan. Panalangini ang kadausa, labi na ang makatawahan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod, sila ikapulog mga halad o gampingi ang ilang makinabuhi, uban silang tibok pamilya. Panalangin o Diyos, ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kahiyupan, o uban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. O ayuha o Diyos, ang mamasakiton nga dunay hilanat, ubo, sipon, almoranas, cancer, goiter, ulcer, insomnia, leukemia, high blood tumor, sakit sa kasing-kasing. Mga grabe ginag may masakit, ayuha o Diyos, maluoy ka. O pinagis kamahanan nga ngalan ni Ginoong Kristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu, masakit o mabalantian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Diyos, milagruhi ang kadausa. O baguha sa iyong pitay mo makatauhan. O himuha o Diyos, kang tibok pamilya mag-iusa sa pag-alagad kanimo, o katagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bangkalinaw sa mo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalantian, sumagubat o kapubrihon. Ug among giampo Dios ang kaluwasan sa daghang pamakatawhan. Gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan humuka ang damay lamang kasing-kasing aron nga sila moalagad gayud kanimo. Ug kaloy usab ang tanang gipublisingan sa mo makatawhan nga ang tanan mahimo gayud nga milagroso. Og epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana sa olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina o uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Miyerkules. Ngang imo lang itong tabang kalaoy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Diyos, dalay gun ka sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo sa ngalan ng Ginoong Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga mitunol personal sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alan ining buluhatuna sa schedule sa Mabinay og Baay City. Akong gipasalamatan si Linda Gomez sa poblasyon Mabinay, ingon mo usab ni Lucy Paborada, ni Marilo Moreno, ni Roland Velasco sa Dawis Bayawan, ni Elizabeth Indino sa San Jose Bayawan, ni Nichelle Gomez, ni Nerly Gomez, Josephine Gomez,
ni Roslyn Sabusap sa Arribasori Mabinay, ni Gisa Garcis, Panyang Sarita, Ernesto Baldosa, LG Cadiz, Teresita Mura, Remilin Balauro, Jocelyn B. Amparado, Flaviana Bailusis, Florence Bailusis, Juna Nabalitan, Lynn Balasabas, Dan Balasabas, og ni Gaudiusa Balasabas. Iyong masab ni Tatay Jordan og Bilin Abrasado sa Obrero Burgos Street, Baay City, ni Shalni Amparado sa Tamiso, Baay City, og ni Lini Palomar. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw, Mayo 26, adlaw ta nga Miyerkules, ang ato nga mong schedule anha pagayamoon sa tubangan sa panimalay ni Tony Durango karong alas 8 hantod sa alas 9 sa buntag sa kanhi MTI Mabinay Negros Oriental loyo sa Public Market ug unyang alas 11 sa buntag anha sa City Plaza sa Baay City loyo sa PNP. Ug amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan ug mang adlaw Mayo 27 adlaw nga Huwebes ang ato nga mong schedule anha pagayamoon sa residensya ni Tatay Gundin ug Nanay Minmin Abasula alauna sa hapon sa Mahayahay Poblasyon Ono Hindangliti. Mayo 28 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Rudy ug Imelda Andrade alas 9 sa buntag sa Kaninsing San Francisco Kamuti Cebu. Mayo 29 adlaw Sabado anha sa residensya ni Tatay Norberto Siscar alas 6 sa buntag sa Crossing Vito Escalante City Negros Occidental. Pagkalas 8 sa buntag, anha sa terminal sa Sagay City. Mayo 30, adlang Domingo, anha sa Witting Shed sa Crossing Bugang. Stop Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental, Ala City sa buntag. Hunyo 4, adlang Biyernes, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Hunyo 5, adlang Sabado, ang ato ngamong schedule anha pagaymoon sa plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag og amuanha diha mao si Evangeline Diaz og pagkalas 10 sa buntag anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpol Astorga Santa Cruz Davao del Sur duol sa Almendras Elementary School. Hunyo 13 adlaw Domingo anha sa residensya ni Tatay Rudy og Nanay Marcy Salmon alas 9 sa buntag sa Purok Busilak Pereira Street Magugpo West Tagum City duol sa Jollibee Drive-Thru unhan gamay sa basketbolan kanhi Osminia Extension. Og sa Hunyo 13 gihapon adlaw nga Domingo anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Orot alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon Cebu Atbang sa High School duol sa Crossing para Bourbon. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Remy ug Nini De La Fuente sa Paho Proper Daan Bantayan Cebu. Pagkalas 3 sa hapon sa Dayhagon Medellin Cebu. Hunyo 14 adlaw Lunes, anha sa gawa sa Municipal Gym dapit sa Baybayon sa Ruha sa Buanga del Norte alas 10 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag atbang sa Pilot School sa Sindangan sa Buanga del Norte. Hunyo 15 adlaw Martes, anha sa Municipal Plaza sa Siayan sa Buanga del Norte alas 8 sa buntag. Diha dapit sa may waiting area. Pagkalas 10 sa buntag anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Rehidor sa Baybay Liloy sa Buanga del Norte dool sa terminal loyo sa gasoline station. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining bulatona, text lang sa kung cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-1-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madung usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa aton channel nga Prince Lark. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan ka ni ini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang ni ini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo ka Pastor Estudjim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.